Mr. Paul? Anis. Oh, banyak sir. Ya sir, soldier. Ngayong hapon. Awar ako ng daan niya ba eh. Lukop sa squatter. Taka lag. Tukor balay ah. Bisag nila. Kate eh. Dako din kalagot sa Cebu sir no? Di man sayang mo na. Ambot ba eh. Nagsa. Di daw ganahan mo ang kuno. Bisaya ta. Bot lang eh. Musing kadungog na kaning palita sa Cebu na. Sugay patay na. Kusog ang patay diri sa Cebu. Sug patay sa Cebu. Bot lang dungog na niya bro. Karami ng butang na idungog-dungog na. Driver ang sugay patay. Atay kami mga driver. Saan? Itong kamo bitong saya ito. Cebuano ka. Relax lang mo. Atay kami mga Cebuano. Init kayo dugo ba? Ano ba sir? Makainsulto na yung storya sir. Laking gitu. Tinoray yung storya eh. Relax mo. Tinohan na ito rin. Tanan na nakatuto mo. Ya. Giro kaya. Ya, mana siguro na? Mana ang siguro sir na. Tara mo, kompleto itong harvest. Well, ato i-check para sure. Sige, nalilus ta. Katong kindi para sa akong sermina. Na. Good. Ang kang Miss Madrid, ang atay. Na, sir. Ay, sir. Di pa ito sa patlit, sir. Mata para sa kang Mr. Banate. Mata, pero pag-bracer to, sir. Dapat ito, guys, mahala ka ito. Sige ate, mana na niya. Niya, Na, sir. Ito kanina. Tapos, di mo sa dispatch madawas. Ang doon to. atay subo ah. Kaya bahala ito yung mukha pag yato eh. Sayang ba ito, sir? I mean, saling-salin na to, pero noon, saling-salin lang yun. Oo, sige.